Sugbuan ang beauty queen nga si Rizzini Alexis Gomez mitaliwan na sa edad nga 25 anyos tungod sa lung cancer. Ang maong balita gikumpirmar mismo sa amahan ni Rizzini nga si University of Cebu coach ug kanhi PBA player Roel Gomez. Human sa maong balita, pipila ka mga sugbuanon, mga higala sa dalaga ug mga followers niya ang ipadayag sa ilang pagbangutan. Sama na lang ni Miriam Santiago ang usa sa top couturier sa Pilipinas, nagpost sa iyang Facebook account ug hulagway ni Gomez din gisulog niini ang iyang disenyo pag-apil sa dalaga sa 2009 Miss Cebu pageant. Si Santiago nagkanayon nga si Gomez kanunay nang mahinumduman ug matud pa genuinely beautiful inside and out ang dalaga. Samtang ang kauban ni Gomez nga si Mutya ng Pilipinas 2012 nga si Regine Semira nipadayag sab sa iyang pag-ampo ngadto sa mipanaw nga dalaga ug sa mga mahal niini sa kinabuhi. Mipadayag usab og mensahe sa pag-ampo ug pagdaig ngadto kang Gomez ang official page sa Mutya ng Pilipinas ug Miss Tourism International. Pipila sab ka mga higala ni Gomez ang nagpost og mga hulagway nila kauban ang dalaga apil sa pagpadayag sa ilang pag-ampo alang kaniya ug sa iyang pamilya. Si Rizzini Alexis Gomez nahimong 2009 Miss Cebu runner-up, Mutya ng Pilipinas Tourism 2012 o Miss Tourism International 2012.